Basta kara ang balay, ato dayon masinati ang kahadlok kay tungod ingon nila, daghan daw dinhi nga dili parehan nato. Uy, makakurat man sadta siging-siging. Pero kining balay nga atong adtuan, dili kahadlok atong masinati, kundili pagkamangha kay tungod kini na preserba ug sa nindot niini nga kaagi. Makita dinhi ang original translated version sa Noli Me Tangere ug ang hulagway ni Dr. Jose Rizal kaniadtong 14 years old pa siya. Dagang klase ng mga karaang gamit atong makita sama sa plancha, telepono, typewriter, punog ug uban pang mga gamit sa sinauna. Ingon man sa naglain-lain nga mga antigo na koleksyon, dili lang gikan sa Pilipinas kundi gikan pa sa ubang lugar sa Asia ug Europa. Hello mga ka-Faith and Wheels! Another day, another vlog. Niya kami karon sa Campo Juan Eco Adventure Park, isa sa mga popular nga attraction ng Manolo Fortich, Bukidnon. Pagsulod pa lang, amo na dayon na sinati ang kanindot sa lugar tungod sa dagkuang puno nga nakapalibot. Isa sa among tumong dinhi kay ang 120-year-old nga heritage house nga gipanag-iyahan sa pamilya Acosta. Gipangalan ang lugar kay Dr. Juan Acosta, isa ka agriculturist ug scientist nga nakadevelop sa isa ka tamis nga variety sa pinya. Kining balay gikan pa daw ni sa Pangasinan sa Luzon. Ug gihinay-hinayan ug balhin ang mga istruktura kaniadtong 2014. Niabot og 2 ka tuig sukad sa pamalhinay nga nahuman gyud ang pagporma balik sa balay dinhi na sa Bukidnon. 3 kini ka andanas ug naay 7 ka kwarto nga pwede i-book for an overnight stay. Makalingaw ang mga higdaan kanaay nakasabit na moskitero. Ug ingon pa, nakatulog na po daw dinhi si former Vice President Leni Robredo. Mura kag nibalik sa Spanish era tungod sa porma ug disenyo sa balay. Isa sa nakakuha sa among atensyon kining lamesa. Yes, lamisa nga mas tigulang pa sa balay. Ingon pa, 250 years old na daw kini. Pagkatibay, naapakahay mas tigulang ani? Naapod din ni isa sa mga paintings ni Fernando Amorsolo. Lingkuranan nga gamit sa pagpaanak, betrothal chair nga ginagamit kaniadto sa pamanhikan, treasure chest ug uban pa. Resulta daw kini sa 40 years na collection ng pamilya. 14 hektarya daw kining Eco Adventure Park. Naa kini swimming pool ug ubang mga adventure rides sama sa zipline, hanging bridge, skybike ug uban pa. Sa Campo Juan, dili lang adventure imong ma-experience, kundi makatuon pa ta sa kulturang Pinoy ug mga istorya sa kagahapon. See ya!